Labay, tanawa tong barkada bayo. Limpiado kayo. Tara, ito na. Sige, tara. Uy, bay. Kita na ni mo, oy. Galit bay no? Palingkod sa mo bay. Sige, bay. Salamat, bay. Bay, tulag ka. Asa man? Sa dryer bay, basketball. Tara bay. Tara. Asa bay? Wala pa mo si tatay. Nasa bukid. Oh, sige, bay. Lato lang nato. Sige. Ay sa bay. Tulatan sa nako akong tatay. Ah, sige, bay. Laton sa nato. 2 very boring minutes later. Tara si tatay bay oh. Tara, bay. Tara, bay. Ato na to. Ato na to. Tara. Bay, yung saan nagidala si mong tatay? Ambot lang bay. Tay, unsa gidala nimo? Bukid. Sinsya naman sa kong tatay bay ha. Bungol biya na. Pila na edad ni mo, tay? Kamunggay! Ako lang idalaan na tay. Unsay gihatay? Salit tay. Okay, tay. Paginay, tay. Unsay tagaytay, taga-samal ramang kudong. Ya, sa mo dong, kay magpainom pa kong baka. Sige, tay. Mingo man bay, papay mong tatay. Pagjuk-juk lang ta, pito ka pa ng head. Okay sige. Sila joke dara. Ako, bay. Bay. Naitulo ka nasod, China, Amerika o Pilipinas. Balikining tulubay na isa ka buok masin. Nya isigi ng bugay ni sila. Nya pagkauman, una ang China. Isa ka buok punuan sa tabako, gisold sa masin, pagawas, sigarilyo kinahana. Sus, kay di man po magpalupig ang Amerika bay. Isa ka buok baka, buhi pa ha, pero gisulod sa masin, pagawas, Karinorte, dilata na. Bay, mas gahi gining Pilipinas bay. Ano man? Isa ka buot hotdog ha, gisulod sa masin. Gitagalag og siyam ka buwan, pagawas, bata na. Buang
kaya itong joke mo, bay. Hani bay. Hindot kayo ba? Tara ba, tun sa to si tatay. Sige bay kay Ay. hapon na biya. Dani mo, magbasket mo pa ba tanong? Oh. Tara. Tay, nagpainom day kag baka tay. Libak yung tatay na ko bay. Wala man bay. Dili, libat tay, libak. Tara bay. Bayon sa gidala si mong tatay. Ambot lang good bay. Kol. Ay cool. Bayon sa gidala si mong tatay. Ambot lang bay. Agay, tay. Unsay tagaytay taga Samal ramang kudong. Minyo man, bay. Magjuk-juk na lang ta. Ay, Mingon man, bay. Ay, lagi. Ay, ter. bay, naitulo ka nasud. Ay bali ang isa ka nasud bay. Ay isa diyan. Bay, naitulo ka nasud China, Amerika ug Philippines. Bali kini sila naghinambugay. Una, isa ka book machine. Isa ka book machine ba niya gisulod sa ay ang isa ka isa. Bay, naitulo ka nasud China, Philippines ug Pilipinas. Balikin ni sila bay. Yo, what's up mga Mongol? So thanks for watching and don't forget to click subscribe and hit the notification bell para mas updated mo sa tanan namo mga video na ipang-upload na mo no kada adlaw. So kung namo ipa-shoutout, so don't forget to comment down below and don't forget to ibutang ninyo ang hashtag Mongol para ma-shoutout mo sa next video. So maura to, salamat sa pagtanaw. So see you sa next video. Bye-bye. Bye-bye. Libur Finance.